Kabisayan, nakasinati sa blackout human nabugto ang supply sa kuryente gikan sa geothermal plant sa Leyte. Lalaki nga nakikpinusilay sa mga pulis atol sa usa ka anti-drug operation napatay. Pulis naluwas sa iyang bulletproof vest. Kapin 50 kabalay nasunog sa Pardo kagahapon. Mayor Mike Rama nagtuo nga dunay cover-up sa investigasyon sa engkwentro sa Maguindanao. Posibleng pagpabomba sa mga terorista sa mga barko gibantayan sa kapulisan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita ubang ng kanatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes, petsa 19 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Padayon pang gisusi sa National Grid Corporation of the Philippines, Georgia, kung unsay hinungdan sa kalit nga pagkaputol sa supply sa kuryente ganiyang kadlawon. Din apektado ang Cebu, Bohol, Leyte, Samar areas. Ganyang pasado alas 9 sa Buntag Glen, na-restore ang 100% sa tanang supply sa kuryente sa apektadong mga dapit. Nasayran nga hinay-hinay nga nahibalik ang power supply sa Cebu human nakatabang ang mga Cebu-based power plants. Ryan Sorote, Suginimi. Gikan sa karaang Mandawi-Mactan Bridge, makita ang kalapad sa nisinating blackout sa Metro Cebu kaganyang kadlawon nga nagsugod pagkalaon na 45. Nasutang nga ang makapadaw kuryente ang Leyte Grid nga mo'y gasligan sa 1/3 sa demand sa kuryente sa Sugbo. Dunay peak demand nga 460 megawatts ang Cebu matag adlaw apan tungod sa pagkawa sa supply gikan Leyte nakuwangan kinig 198 megawatts. Bugtong ang Cebu Energy Development Corporation ang nakahatag kuryente sa Pardo area paingon sa habagatang bahin sa Metro Cebu nga ubos sa serbisyo sa Visayan Electric Company Conveco. Ang atong gisunod nga protocol pag restore sa power sige kanang atong gamiton sining typhoon contingency. In fact atong the same protocol atong gamit after Yolanda nga atong giuna pa re-energize nga feeders are those nga asa tong mga hospital, asa tong LGUs. Pagka alas 3:50 ganyang kadlawon, inali nang nahibalik ang supply human makatap ang VECO sa mga Cebu-based power plants bisan nagwa pa ang Leyte Grid. Gawa sa Sugbo, apektado usab ang tibok Leyte, Samar ug Bohol. Anaa sa island mode ng Sugbo kay nagsalig lang kini sa mga planta dinhi sa probinsya. Hindi buong Visayas ang affected. Cebu, Bohol, Leyte, Samar only. Panay and Negros, hindi siya affected. Alas 6 sa buntag, nahibalik ang supply gikan sa Leyte paingon sa Sugbo ug pagkalas 8, nahibalik sab ang paingon sa Bohol pinaagi sa Maasin Ubay subgrid. Ganiyang alas 9:09, na-restore na ang naputlan og kuryente ug may padaog supply ang Cebu paingon sa Leyte aron makaribot sa ilang power. Giangkon sa NGCP nga nakasinatig problema ang ilang transmission apan wa pagid nila matino ang partikular na hinungdan niini. Nasayran nga nag-trip off ang supply sa kuryente sa Sugbo nga mo'y nakaapektar sa tibok transmission sa apektadong mga dapit. Nagdu ang NGCP nga nag-automatic shutdown ng ilang system human dunay namatikdang abnormality sa transmission. When that outage occurs, may impact siya sa grid, so may impact siya sa frequency and sa voltage. So na-detect siya, yung mga protection devices na-detect siya, so nag-activate. Ryan Sorote, News 5. Gipasabot sa Visayan Electric Company nga usa ka unscheduled power interruption ang nahitabo ganiyang kadlawon. Ilang gipasalig nga karong umaabot panahon sa tag-init, dunay sila'y igong power supply. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipasalig ni Sebastian Lacson, ang Chief Operating Officer sa Visayan Electric Company, Conveco, nga doon na sila igong power supply alang sa umaabot nga panahon sa ting-init, diin kanunay nga musaka ang power demand. Dugang niini nga wa say angay kabalakan nga power interruption sa maong panahon. Apan iyang giklaro nga kung doon naman gani sila scheduled brownouts tungod kini sa ilang pag-upgrade sa ilang mga linya sa kuryente ug di tungod sa power shortage. Mao nga pahimangno nila sa mga konsumidor nga kanunay mo check sa ilang website o Facebook page o sa mga media outlets kabahin sa ilang rotational brownouts alang sa system upgrading. Hinuon ilang gipaninguha karon nga masugdan ang ilang live works diin di na kinahanglan pang hunungon ang supply sa kuryente kung mag-upgrade sila. We're always upgrading the network and once in a while maswertihan ka o
your area has to be isolated for some reason. We're really working to work live. No? So when we work live, that means dili na ta mo interrupt while our guys are working. So those are called live works. Medyo delikado, kuyaw siya. But our teams are very trained. Giklaro sa VECO nga ang nahitabong brownout kaganihang kadlawon usa ka unscheduled power interruption ug wa nila damha nga mawagtang ang supply sa Leyte grid. A lot of times what happens is there are faults that are caused by objects and di ta maka-predict kung kanung saan na sila mahitabo asa. So yeah, this was what we call an unscheduled interruption on the part of the delivery to VECO. And it happens to VECO also na ay times nga kalit lang ang suga nato sa atong balay mawala sa atuara balay o sa atuara nga dan. That's because some unscheduled interruption happened diha caused by sometimes na ay mga bitin, sometimes na ay kahoy. Ilang ipasabot nga sa panahon nga di makapadaog supply sa kuryente ang ubang probinsya gawas sa Sugbo, mahimura sila maka-operate on island mode apan di kini paigo sa pagsupply og kuryente sa tanang lugar sa ilang giserbisyuhang mga dapit. That's why it's very important kanang naay magpatukod nga planta. Like for example, there's a no power plant coming up in Toledo to be built by the Aboitiz Group. It's very important for Cebu to have that for our own security. Because kanang musalig ta sa lain nga mga island, there are risks attached to that. Andrea Patenia, News 5. Gibarabanang moabot sa kapin 50 ka panimay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa likod sa bahin sa simbahan sa Pardo kagahapon sa hapon. Suginlimi Leslie Caminari Vistil. Nahisamog imperno ang sitio Kawayan April Simba sa Barangay Pardo dihang miulbo ang dakong sunog pasado alas 4 kagahapon. Giisa sa Cebu City Fire Department kadto sa third alarm ang sunog nga ilang nakontrolar sud sa 30 minutos. Naglisod-sud ang bumbero sa dapit hinungdan nga 14 ka fire hose ang ilang gisumpay aron makaabot sa nasunog nga lugar. Mato ni Cebu City Fire Marshal Rogelio Bungabong Jr., 50 ka mga panimay ang naugdaw samtang lain na po ang partially damaged. Nagproblema ta kay lisod-sudlon ang kaning nasunugan ni agita o pader pagikan sa kaning subdivision. Gingong nagsugod ang kayo sa panimay ni Jofrel Malacura kinsa wa diha ato sa hitabo. Matod sa usa ka kaliwat niini nga si May Angeli nga dako na kaayo ang kayo dihang iyang nabantayan hinungdan nga nag-iyahay na lang silag salbaray sa ilang mga kabtangan. Wa hinuoy namatay una angol ato sa hitabo. Pagtanan ako sa tanan, mo naman jud pagtanan ako dito sa dapit na jud sa amo aba nga nagkayo na siya ba. Kaya pagkayo muni ana na jud ang kayo ni dako na jud ba mo to pag ninaog nami kay una ba tawo dito sa among giboardingan. Gisugyot ni Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Head for Operation Alvin Santillana nga mopahigayon sila og reblocking sa dapit aron dunay magian ang mga dagkong sakyanan panahon sa lain na usab unya nga emerhensiya. Yes, of course, no. It has always been the city government's stand long before pa na siya nga ug naay masunog walay ma-displace ana. So balik na sila sa ilang lugar. Siguro ug naay recommendation ani nga maayo i-reblock, why not, no? We are thinking to the possibility of having this reblock. The problem is where to have the road pass, no? Gihan ay nakaroon ang financial assistance o gihatag nga construction materials sa kagamhanan sa dakmen sa Sugbo ngadto sa mga nasunugan. Leslie Caminari Vistil, News 5. Misaka ang gidaghanon sa pamilya nga nasunugan sa sitio Kawayan, Barangay Poblasyon, Pardo. Ana karon ng mga nasunugan sa Barangay Gym nga gihimong evacuation site. Posibleng di na makabalik ang mga nasunugan sa dapit kay gingong gipanag-iya og pribadong tao ang luna. Ray Pasaporte, Suginlimi. Bisan pa man sa bati nga kasinitian kagahapon dihang miulbo ang dakong sunog sa Barangay Poblasyon Pardo, nanikay-sikay ang ubang residente kung unsay mahimo pang magamit ug makwartahan gikan sa mga nasunog nilang mga butang. Lakip nga nangay kay sa mga naabot kining 12 anyos nga tinun-an sa grade 4. Mga putaw. Mga putaw. Mga kuan kaning mga lata. Mga kuan ba mga gamit. Nana mo na kuan? Oh. Nana. Ikatimbang na niya ni. Oh. Ya, ang halin usakan man. Amo man ipalit og kuan pagkaon. Tungura dito. Ya. Mga dali ka lagi mga wakabot mga siguro mga 10 minutos. Ano ada ng kayo dito, tuwing kayo dito din ng kayo ana din. Tuyok. Cuma tungod to sa hangin kusing hangin.
Kapag idugay kini bayagan di pa dali kay lagi abutin kayo din kayo. Sa labing uwahing talaan gikan sa mga opisyalis sa Barangay Poblasyon Pardo, miabot na og usa ka gatos ka panimay ang apektado sa sunog kagahapon. 92 ang naugdaw ug 8 sab ang partially damaged. 152 ka pamilya sab ang naapektuhan ug niabot sa 620 ka individual. Ang 95 ka pamilyahan gipahiluna karon sa gym samtang ang uban anaa sa lugar nga nasunugan. Tulura ka adlaw ang ihatag nga pagkaon sa city government samtang abagahon sa barangay ang paghatag sab og pagkaon sa musunod nga mga adlaw hangtod nga makabarog og balik ang mga biktima sa sunog. Tonight or tomorrow na kami session para magamit mo ang calamity fund for us to usay atong mahatag financial assistance. Gabi naghatag tan lang dinner niya. Ilaha karon breakfast lunch niya dinner for 3 days. Niya naatay mga canned goods, rice ng mga kaldero, i-take home nato. Naay sila financial assistance sa makadawat katulad yung na family, house owner, renters, sharers, ang lodger, dili na sila makadawat og financial, makadawat sila og relief goods. Dako pang tanghaga sa mga residente dinhi sa Sitio Kawayan kung makabalik ba sila sa pagtukod sa ilahang mga panimay human masunog kagahapon sa hapon kay giingong daghang mga pribadong tao nga nangangkong sila maoy tag-iya niining maong luna ug gani misampot man sa ilang pagkinihaay ngadto sa korte. Kung pag storya gahapon naabutan na sa Court of Appeals nya na ay possibility nga moadto sa Supreme Court ang ato maayo unta if kato mga lot owners tagaan pa og another chance ang mga residents pero mas maayo gyud na agitay reblocking. Kung side sir nga maghinaot mi nga pabalikon mi sa ila diha sa among gipuy-an gyapon karon bahalag bisag mingon sila ila barong pahabangan sa amoa or ila bang ipabaligya sa amoa datadatan kay murag nakuha nang gud mi sa lugar gud sir ba kay among mga anak na nadiya nag-eskwela nya basta daghan namig mga nawilihan anang dapita sir ba mo na ray ang gihanyo nga makabalik gyud unta mi sa amo ang gipuy-an. Ray Pasaporte, News 5. Nalisang ang mga residente sa Barangay Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla kagahapon ilabi na ang mga namuyo dapin sa baybayon tungod sa usa ka barge nga gingong gikargahan og dagkong bato nga sama og nagsugod na sa gikatahong himong reclamation project sa dapit. Ana sa tunga-tungang bahin sa dagat sa Kalahuan ang maong barge nga maoy nakabalaka sa mga taga Kalahuan. Mipadayag ang mga residente sa dapit nga mawagtangan na sila og panginabuhian tungod sa gihimo sa maong barko. Sa miaging simana nag-atubang ang mga opisyales ug residente sa upat ka mga barangay sa lungsod sa Minglanilla nga naglangkob sa Tungkil, Kalahuan, Tungkop ug Tulay tungod sa giingong plano sa kagamhanan sa Minglanilla ug DENR nga himong reclamation project sa dapit. Apan gimaka kini sa Minglanilla LGU ug DENR nga dunay himong reclamation project sa maong lugar. Wala patakay ba okay dapat nanawag man ta sa DNR ang DNR dapat magkuan na no mag-investigar kung sa ilahang gibuhat diha no kung sa ilang mga activity pero ang ato lang karon nga maguba gid kung bato man na ang iyang gikuha karon diha guba gid ang itluganan sa mga isda ug mosamot ang mga mangisda nga wala sila makuhang isda no kay distraction na kanang ilang trabaho distraction po na siya sa dagat no sa kanang 27-year-old Cebuana nga taga Talisay City mo'y top 1 sa bagong gipahigayon nga 2015 Physician Licensure Examination. Ato siyang ilailahon iban ni Andrea Patenya. Bata pa lang si Lovely, ambisyon na niyang mahimong doktor. Mao nga aron inanay niyang makabot ang maong damgo, mikuha siya og kursong nursing sa Cebu Normal University, diin migradwar siya cum laude. Apan tungod sa problema sa kwarta, wa dayon siya naka-enroll sa medicine, mao nga mitrabaho siya isip English teacher o clinical instructor. Gani, nakahuna-huna siya nga mag-abroad. Maayo na lang kay nakadawat siya offer nga scholarship gikan sa Southwestern University Matias Aznar Memorial College of Medicine. During nursing, I really wanted to proceed, but then due to some family problems, financial, and I decided to just be a nurse. And sumuto, I actually took na mga CGFNS because I was planning to apply for
a nursing job in the States, like in New York, and I actually passed. So murag mo na dyan na ang akong career path, and then I heard na Southwestern is offering a free a scholarship for medicine. So I tried it out. Kay medicine is not cheap. Sa unang tuig ni Lovely sa med school, namatay ang iyang lola, mao nga mipasalig kini nga padayunon gyud ang ambisyon nilang duha nga mahimo siyang usa ka doktor. Tambag ni Lovely sa mga medical students nga inig first year pa lang mag-andam na daan alang sa board exam aron di na mag-panic atol sa review. Gani sa dihang nag-review siya, nakahimo pa siya laag uban ang iyang mga higala aron mawagtang ang stress. Usasab siya ka self-confessed Facebook addict o Korean drama fanatic. Nadungan pa niya kining maong mga hilig samtang nag-review. Kay mahiligon kini sa Korean dramas, nagkat-on siya Korean language aron di na kinahanglan og subtitles kung magtanaw og salida. 안녕하세요. 네, 이름이 Lovely입니다. 지금은 정말 행복했어요. 우리 가족들, 친구들. Bisan pa man sa maong hobbies, wa gyapon giwagtang ni Lovely ang iyang focus sa board exam o gitinguhan niini nga masud sa top 10. Wa damha sa 27 anyos nga dalaga nga siya di ay ang mag number 1 sa exam sa score nga 88.33%. So, my friend, the other guy, check siya sa iyang phone, siya mo ni syagit na, love, number 1 ka. And I go, what? Oh my gosh. Yung mo to, like, I cried and shouted and kneeled down. Yung mo to, pagtanaw pag yun ako sa pag-open na yun, finally, I saw na 100% po na mo school. So mo to, everybody was like shouting. Plano karon ni Dr. Lovely nga mo specialize sa internal medicine ug di na siya mo abroad kay gusto na siyang muserbisyo sa atong nasud. Sa una, I wanted to go abroad, but then I realized na, I know it's cheesy, but I realized na there's so many people who need help here. And since I came from a scholarship, I came from people helping me outside, even sa akong pag-review center, for the boards, I got it for free pod scholarship because Dr. Batanan Go gave me a scholarship. So I'm so blessed that people helped me. So I think that I also want to give back. Gawas ni Lovely, duha sab katinunan gikan sa Cebu Doctors University ang nakasud sa top 10. Sila mao si Mark Malalay Ando, third placer sa score nga 86.83%, ug si Rodrigo Gomon Leon Jr., 8th placer nga dunay score nga 85.75%. Andrea Patenia, News 5. Dakog tabang ang mga nakuhang ebidensya nga gigamit sa paglungkab sa usa ka pawn shop sa Dakbayan sa Mandaue. Nakig-coordinate na karon ang MCPO Station 3 kun Basak Police Station sa ubang police offices aron masikop ang tulo ka mga suspect. King Perez, Suginlimi. Makatabang sa gihimong investigasyon sa Basak Police Station sa Mandaue City Police Office, kining nakuhang gasulog oxygen tank nga gigamit sa pagpanglungkab sa MSC Pawn Shop niadtong Domingo apan niadtong Lunes lang na diskubrehan sa tag-iya. Mukabat og 100,000 pesos nga cash ug 1 million pesos nga kantidad sa mga alahas ug gadgets ang nakawat sa tulo ka giingong sakop sa acetylene gang. Subay sa mga nakuhang ebidensya na tumbok dayon sa kapulisan ng establisimentong gipalitan sa mga nanglungkab. Apan wa gibutyag sa Basak Police Chief Henilo Veraque ang pangan sa mong tindahan paglikay nga masunog ang pagdakop sa mga sospek. Nagawa na natuog inapalit to lang oxygen tank. So ato patong yung palakman pa itong investigation. Gipasabot hinuon ni Veraque nga di dayon makahimo og facial composite sa mga dinakpan. Wire recorder ang CCTV camera sa establisimento nga gipalitan sa oxygen tank og gasol ug wa say panganang resibo niini. Di na nato ma-tan-aw to previous nga nakuha sa ilahang CCTV camera. Nakig-coordinate na si Veraque sa ubang police office sama sa Cebu City Police ug Cebu Provincial Police pagtumbok sa whereabouts sa mga gipanggitang suspect. King Perez, News 5.
Mga sakop sa kapulisan ng ngandam alang sa posibleng pagpanimalo sa kamatayon sa Malaysian bomb maker na nga namatay sa mga sakop sa Special Action Force sa Mama Sapano encounter. Matud sa kapulisan, usa sa angay nga bantayan mao ang mga barko. King Perez, Suginlimi. Ang kapulisan ng andam alang sa posibleng pagpanimaw sa sakop sa napatay nga bomb maker nga si Marwan. Usa sa ilang gibantayan karon ang pagpamomba sa mga barko. But this is only a general perception, and our higher headquarters directed us to intensify our monitoring of possible lang. Sa wapa nahitabo ang Mama Sapano encounter, doon na sila gi-verify nga report sa presensya sa mga terorista sa Sugbo. Apan ilang natino nga dili kini tinuod. Sa una pang mga tuig, receive report, mga unconfirmed, unvalidated reports of their possible presence here, But ato tong giatiman, ato ang giduble ang ato ang mga seguridad diya sa mga lugar nga gipangingon nga posibleng adtuon nila. But wala may nahitabo. Usa sa mga gibantayan karon sa kapulisan maong mga pantalan ug barko nga posibleng target sa terrorist attack human sa kamatayon ni Commander Marwan. Kini human migawas ang impormasyon nga adunay gatusan ka mga jihadist nga gitrain si Commander Marwan diri sa Pilipinas ug scuba diving ingon man pagbutang og bomba ilawom sa barko sa wa pa kini mapatay sa mga sakop sa Special Action Force. Lakip sa kanunay nga magbinantayon mao ang Maritime ug Port Police. Ingon man ang Philippine Coast Guard nga mo'y nagbantay sa mga kadagatan ug pantalan. Matud ni Labra wa pay nahitabong pagpamomba diri sa Sugbo. Bisan pa man ato gihapong gihatagan og kamanduan ang ato ang mga operatiba, mga operatives sa lower units to intensify their intelligence monitoring and also their target hardening measures. King Perez, News 5. Mayor Michael Rama nagtuo nga cover-up sa tinuod nga nahitabo sa Mama Sapano encounter sa gihimong investigasyon sa Kongreso. Apan wala mo suporta ang mayor sa panawagan sa pag-resign sa presidente. Ray Pasaporte, Suginlimi. Just sad that most of them were not telling the truth. For me, in my own assessment, one thing to cover up. Kini ang reaksyon ni Mayor Michael Rama sa gihimong investigasyon sa Senado. Kabahin sa Mama Sapano encounter, tali sa fallen PNP SAF 44 ug MILF BIFF. Matud sa mayor, pulos bakak ang gisulti sa mga dagkong opisyal nga gipatawag sa investigasyon sa Senado ug usa kini ka insulto kay bisan elementarya lang ang nakabut sa usa ka tawo nga naminaw ug makasabot. Makaingon gyud nga dunay cover up. Wait for 2016 or somebody should take the sacrifice in order for the nation to survive. Hence, I'm not forcing, but there is a problem. A real problem. A problem of leadership. Wala usab mo suporta si Mayor Rama sa panawagan sa National Transformation Council pagpakanaog kang Presidente Noynoy Aquino. A general from SAF telling, and my good friend Alan Purisima telling that he was directing through advice, and all of them telling that they went to Zamboanga, and all of them telling that they were in Malacanang. Who are they fooling? Who are they fooling? You cannot even fool the kids who have studied in school. Nang hinaot si Rama nga ang nangamatay nga 44 ka SAF commandos mao kadto ang katapusan nga kinabuhing makalas sa mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan. Ray Pasaporte, News 5. Nagtuo si Cebu City Mayor Michael Rama kung wa pa ang Bangsamoro Basic Law, masalbar paunta ang 44 ka mga sakop sa PNP SAF nga namatay sa atol sa engkwentro sa Mama Sapano. Kung si Rama mo ipabuton, dili na ihinayon sa gobyerno ang Bangsamoro Basic Law kay sayang pag-analisar sa naitabo, dili kadto usa ka engkwentro kundi gipamatay og tuyo sa MILF ug BIFF ang mga SAF troopers.
and whose death was not perpetrated from a distance, but just right, boom, boom. It was an execution. It was not an encounter. It was an execution. With an execution being perpetrated, it does not augur well in a society where we are run by laws. It does not also jibe with the orientation of wanting to have lasting peace. You don't attain lasting peace through violence. Subling nagtagbo gapon ang mga pamilya sa namatay nga PNP sa 44 ug si Presidente Noynoy Aquino. Apan alang sa byuda ni PO1 Romeo Sempron, ang usa sa mga Sugboanong nakalas nga SAF trooper. Why impact ang mahong meeting? King Perez, Suginlimi. Sa ikaduhang higayon nakiginabi si Presidente Noynoy Aquino sa pamilya sa mga nakalas nga sakop sa PNP Special Action Force kagahapon. Lakip nga mitambong ang byuda ni PO1 Romeo Sempron nga si Dr. Christine Sempron. Di na hinabi nila ang Presidente sud sa 15 minutos, mas mubo kini kon itandi sa unan nilang panagtagbo. Gipasabot ni Dr. Sempron kung nganong mas mubo ang nahitabong meeting. Butyag di Sempron gi-update sila sa nasudnong kagamhanan sa dagan sa mga gipangayong request sa Presidente, sama sa financial assistance ug pagpaeskwela sa mga anak sa mga namatay nga SAF troopers. Alang kang Dr. Christine nga way anak, huwag gihapon maklaro sa Presidente ang kamatuoran sa Operation Exodus nga mao'y tumungog tinguha niya aron makabot ang hustisya. Sunod semana handumo ng pagkabayani sa mga SAF troopers usa ka buwan human sa hitabo. Wa pa namugna ang sugyot sa byuda nga magtukod og organisasyon sa mga pamilya sa SAF troopers aron sa daling panawagan sa hustisya. Naglaom kini nga aduna untay organisasyon sama sa usa ka non-government organization nga motabang sa pag-organisa sa mga pamilya alang sa pagpanubag sa mga responsable sa mamasapano encounter. King Perez, News 5. Lalaki nga gidudahang nalambigit sa ilegal nga drugas napatay sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu human nakigpinusilay kanila. Subject sa operasyon nasikop ang ubay-ubay nining mga bata-bata nga mga taga-Bohol. Ryan Sorote, Suginlimi. Nag-ubo nga umanay kinabuhi si alias Junjun, human kini pinusilay sa mga sakop sa Gunog Police Station ug Lapu-Lapu City Intelligence Branch pasado las 11 kagabi sa Barangay Gunog. Usa si Junjun sa mga midagan atul sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan apan dihang gigukod nagpabuto kini sa iyang 357 revolver una makorner sa tangkal sa baboy. Nakabaws kini og pusili sa usa ka pulis nga naigo sa iyang tiyan ug maayo na lang kay naka-bulletproof ang pulis ug bunog ra ang higuman. No, sa pag-declare nila mo nga ang usa na kadagan dito nga area gigukod sa tong backup. Dito sila nag-exchange of fire since nga gitwit kayo dito ganiha. So na-verify na lang ganito nga doon igo dito pag abot na sad sa SWAT. Nag-standby si Junjun at tubangan sa balay sa subject nga si Randy Hilot. Ang namatay, dunay mga kauban nga giing mo'y duulon sa mga buot mo palit og drugas ug mo'y makigtransaksyon ni Hilot nga naara magtago sud sa balay. Usa sa mga modos sa tigbaligya og gidiling drogas sa animang lugara, mao kining lungag din ipalusot ang mga gidiling drogas nga paliton sa mga parokyano. Natigayon ang bypass operation, pinagi sa complaint nga may text sa hotline sa Camp Crame nga ilang gi-forward sa Gunog Police Station ug gi-verify kini sud sa usa ka semana. Rampant nga selling sa drugs diri nga according pa sa text nga gihimong Shabu Changi. Nakuha sa subject ang 71 ka mapakete sa gituang Shabu ug kining 9mm pistol gikan sa laing dinagpan nga si Rolly Rizon. Natlansab sa mong Shabu Changi silang Antonio Cañete, Alexander Cantilip ug Junel Cabansenga nga mga sinaligan sa subject nga taga-Tagbilaran, Bohol. Gilimod ni Hilot nga doon na siya'y kalambigitan sa ginadiling drogas. Matod ni ini, igura siyang nagpuyo sa balay sa iyang igagaw nga manggisong sa mga pulis. So wadyo kay kalambigitan mga wala sir, magkabawa na sir. Basta may trabaho nyo? Ngayon na mo ko da sir, kaya naman kung igagaw da sir. Ryan Sorote, News 5.
Kong Hei Fat Choi mga kapatid, Kong Hei Fat Choi kanimo Georgia. Same to you, Glenn, and to all our televiewers. Mapa-Chinese man o dili. Kagabi mabulukong gisugat ang Chinese New Year sa usa ka templo sa Maidan V. Rama sa Barangay Guadalupe. Atong saksihan ang mga kalingawan ug mga tradisyonal nga buhaton matag sugat sa bagong lunar year nga gipahinungod karong tuig sa wooden ship. Andrea Patenya, Suginlimi. Magtuo ka nga ana akas laing nasod inigsud nimo dinhi sa Fo Guang Shan Chuon Temple sa Maidan V. Rama, Barangay Guadalupe, Cebu City tungod sa daghan kaayong mabulukong mga suga. Kapin usa ka libo ka lanterns ang ilang gipang sabit alang sa mga bisitang misaulog sa bispera sa Chinese New Year kagabi. Duna say gipasigang lotus flowers nga gipanghalad kang Buddha. Ang lanterns ug ang lotus flowers simbolo sa kahayag ug enlightenment sa kinabuhi. Musab nga magsabit og mga pangan sa lanterns aron pangajian sa Buddhist community sud sa usa ka buwan. Sikat sab kining wishing tree diin ipangsabit ang mga wishes alang sa bag-ong tuig. Tradisyon sab ang paghalad og prutas kang Buddha, ang pinya alang sa wealth and prosperity, oranges alang sa good fortune, mansanas alang sa wisdom and peace, ug pears alang sa long and healthy life. Usa sa mga main highlights dinhi sa Fo Guang Shan Chuon Temple kini gitawag nga wisdom wall kung diin nakasuwat ang 108 words of wisdom nga gisuwat ni Venerable Master Sheng Yen. Ang unang step daw, muluhod ka at tubangan sa Buddha, dayon mohimo ka og wish, mubunot dayon ka og number. Dayon imong pangitaon ang number dinhi sa gitawag nga wisdom wall. Akong nakuha kay number 37. So atong tanawon asa ang number 37, tara. Number 37, the future will definitely be better than the present, so work extra hard. Mao daw ni ang message alang kanako. Siyempre, di gyud mawagtang ang lion ug dragon dance aron pag-abog sa malas ug daotang espiritu. Apan gipasabot sa mga monks sa temple, di paigo nga mosunod lang ning maong mga tradisyon aron mahimong malipayon ug balampuson sa kinabuhi. Kay kinahanglan sab nga mosunod sa Buddhist teachings sama sa 3 acts of goodness nga think good thoughts, speak good words, do good deeds. I don't think it's only for specific for Buddhist or Chinese, but it's common to all. Duna say photo exhibit ug calligraphy activity alang sa mga bisita. Paborito sab sa tanan ang mga song and dance performances sa mga grupo gikan sa nagkadaiyang relihiyon sama sa Buddhist, Katoliko ug Islam. Kini nagpasabot nga ang Chinese New Year alang sa tanan. We can be united no matter where we from, which religions we are. Because I always tell people that we actually, although our skin tone is different, but the blood is the same, red color. So everyone is the same. We treat everyone equally, be compassionate, and therefore we can work together. Mao nga ang magtutudlo nga si Romel bisan usa ka relihiyosong Katoliko kanunay gyapong present sa Chinese New Year celebration. It's really nice to be part of this Chinese New Year celebration because so many things to expect. Of course, great music coming from great performers. And of course, it's a very colorful event as you can see everywhere. There's so many colors. And most importantly, it's really a celebration of life and of course, people. Ug kung gutmon human sa mga pasundayag, mahimong magpakabusog dinhi sa ilang vegetarian food exhibit. Gitapos ang gabi sa tradisyon nga paghapak sa gong 108 times ug sa beating of the drum sud sa 5 ka minuto aron pag-abog sa mga kalamidad. Siyempre, di mawagtang ang fireworks display. Andrea Patania, News 5. I learned, Attorney Georgia, nga Kong Hei Fat Choi is Cantonese. I didn't know that. You're teaching me now. Kong Hei Wat Chai is what? is Amoy. But they mean the same. Mean the same. Daghan man og mga Yeah, of provinces course, ug yeah. kaning mga dialects dito sa China. But to us here in the Philippines, it's more popular to say Kong Hei Fat Kong Hei Choi. Fat Choi. Yeah. Well, I learned something new today, Glenn. And I wish all our televiewers no nga itong mga kaigsunan nga umayo ang ilahang tuig nga Did you umaabot. celebrate? Yes, last night no. I had
dinner with the Chinese family. Oh, wow. And like Us that. also. We did also. Although Filipino mi tanan. I wish you all the best also. You too. Now, kato ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, Kyung Hee Watsay. Kay gilang kutob sa balita. Aksyon!